Vice President Sara Duterte nanawagan sa publiko nga dili gyud suportahan ang kalihukan sa New People's Army o NPA. Usa kini siyang gi-highlight sa pagbisita karong adlaw sa probinsya sa Samar. Ana detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, sa ikaduhang adlaw sa iyang pagbisita dinhi sa Eastern Visayas, gipahimug-atan ni Vice President Sara Duterte ang ilang kampanya batok sa insurhensiya sa Davao City nga may buot niya nga sundon sa mga mulupyo mga opisyales dinhi sa Samar. Espesyal nga bisita si Vice President Sara Duterte sa Samar Day Celebration karong adlaw nga gihimo sa Catbalogan City. Mainiton ang pagdawat kaniya sa mga tao, pinanguluhan sa mga local officials. Gisaulog ang Samar Day, pagtimaan sa katukuran sa probinsya ug pag-highlight sa kasaysayan, kultura ug ligasiya sa lugar. Sa iyang speech, gidaig ni Duterte ang Samar isip usa ka Class A province. Apan giawhag sab niya ang katawhan, dili gyud suportaan ang makalihukan sa mga sakop sa New People's Army o NPA suliran nga nasinati sa probinsya. Gihimo nining sanglitanan ang gihimo nila sa Davao City kung giunsa aron madeklara kini nga insurgency free. I am very passionate about the campaign for peace building in communities. Paano namin nagawa na maging insurgency free ang Davao City sa loob ng 4 na taon lang? Tinanong namin ang mga tao doon sa Pakibato, bakit ninyo binibigay ang suporta ninyo sa mga NPA? Apan malaumon si Duterte nga mamahimong model ang probinsya sa Samar ug misaad nga pabilin nga musuporta ang kagamhanan sa katawhan ug kalambuan. Samar is proof that relentlessness, determination, and hard work are essential in the pursuit of our collective aspirations. These are the same values that we hope to inspire and unite the entire nation as we aspire to make the Philippines stronger. Sa kalihukan kaganiha, formal nga gilusad sab ang curriculum kabahin sa kultura ug kasaysayan sa probinsya. Katambayayong ang University of Santo Tomas gihimo ang halapad nga culture mapping aron matun-an ug mapaambit kini sa mga kabataan. Sadya ang kasaulugan sa Samar Day nga gitambungan sa mga partisipante, lakip na mga barangay officials sa gideklara nila nga adlawhan barangay o adlaw sa barangay. Espesyal kini mong adlaw alang sa mga mulupyo ug mga opisyales dinhi sa Samar maong gihangup nila ang pagbisita sa dakong opisyal sa nasod aron makigduyog sa ilang kasaulugan. Damo nga salamat hanaton pag-atinder hini nga pagsalinurog hanaton Samar Day celebration. Today, mahinungdanon, this is a very meaningful and significant day for us. Ug isip Education Secretary Lan miawhag sab si Duterte sa mga magtutudlo nga lakip sa audience sa kalihukan kaganiha nga himuon gyud nga kinasingkasing ang ilang tahas pag-amping sa mga kabatan-unan ug sa samang higayon misaad sab ni siya nga sila sa departamento padayon nga nangita og solusyon sa mga problema nga giatubang karon sa education sector. Lan? Daghang salamat Nico Sereno.